Ang pagkaginikanan wala na magbase sa DNA sa tao, ug labaw na nga wa na magbase sa imong bloodline, kundili nagbase na sa imong kasing-kasing kung unsa ka katakos ug andam nga mobarog sa imong katungdanan isip usa ka ginikanan, nga bisan pag unsa kadako sa problema nga imong maagian, imo nang barugan o dili nimo pwedeng talikdan ang imong mga anak tungod kay imong responsibilidad ang pag-atiman o pagpadako nila. Mao nay hinungdan nga sa tanan nga mga single mom o single dad, saludo kay ko ninyo. Na ako'y kanta para ninyo, Paminawa. Walay kapuli sa mata pahiyong nga ilang gihatag, mawala ang tanang kasakit sa dughan. Ako ra, pero ako ilang papel, ang bahanginahan, tigala, ukiyang, ang pagdisan isog, dili ko mubiya.